Bay, di ko mangutang, bay. Hasol kayo, bay. Hasol na kung di ka kabalo mo bayad, kung kabalo ka mo bayad, awa man ay problema. Lagi kay kanang mong maningilay yung dako ibaba masaba kayo. Natural man gina magdako ilang baba kay kanang mga tao man kabalo mo bayad, magdako ang baba na nila. Mo lagi, bay, mao dili ko mangutang lagi, bay, para may sako. Nas. Samutan ka na sila. Okay man gina, ginagmay lang ba? Kung masiningil, masaba kayo. Hoy, Berto! Naano na ka dire? Sinapadugan na ako nangita sa imo kay dako ka ng utang nako. Abi na ko kay utang. Wala kayo na nagali, uwi utang eh. Ay, kailangan niya. Dako kay kag utang. Unsa lugar na amnesia ka? Na amnesia ka karon? Na amnesia ka? Kay dako kay kag utang. Wala. Kay utang sa kuha. Dili ka maluoy na kung apili na katoy bilong pangutang. Wala, okay Ah, dili. Maningil ko, Berto. Ihatag sa kong kwarta ang giginhanan. Dugay na kay to. Ay kung igna, Berto, ay kung igna, Berto, maningtan ko nimo, Berto. Wala ko kailan niyo eh. Hoy, Sisa mo ni. Berto, ako ang kalimot. Sa ato pa, Berto, tinuod lang gaingon dire nga mura kag anino nga mawala ko mangutang ka. Ala! Ah, dili ni pwede. Malingan gyud ko be. Sino yung utang sa inyo? Ala. Ala! Ala ko karon. Unsa man eh? Ikaw na. Oy, ginoo ko basi. Uy, ah, dili ni pwede, dili ni pwede. Ala. Dili ni pwede. Okay lang eh. Ma'am, Dili ni ma'am, mahimo. ma'am, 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 esa, ma'am, ayos, ma'am. Ayaw sa diri, ma'am, ayaw sa diri, ma'am. Nganong dili man dire? Nganong dili Ma'am, man dire? ayaw sa lagi, Maamas, ma'am, Berto, ma'am, dire. ayaw sa lagi diri, ma'am. Ayaw sa diri, ayaw Ah, sa diri. dili pwede ni. Mulaban ka niya. Mulkit, mulaban ka niya. Kay imo ng amigo, di ko nimo patinglon. Okay Kay lang. utang nga dugay na kay tanan. Ana ka sa ko, wala kay utang daw na saba kayo nga manihil. Wala ko kailan lagi. Paano nga makakailan ako? Ano wala na ko? Batanon man to. O nahagad na ko! Ni pangit na ko! Na-stress na ko sa siging pangita nimo! Sa una niyang balay wala pa iro karon na ana! Ngano man na, Berto? Wala mo gud mo. Manigulan lang paningil sa mong buwanga ka. Ma'am, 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 ayaw lang, ma'am, ayaw lang, ayaw. Ngano dili man dili bulkit? Ngano dili man karon pa man mi nagkita dili man si kong balay wa man tuyong ah! Ma'am, bahalag maningil ka sa iyong utang, ma'am. Okay labot, ma'am. Okay, pala utang mga ka. Bahalag mo nang kulamuton mo sa gawas dili lang ni isang bayad, ma'am. Ngano man, ngano man? Guy, Kay ma'am, Okay lang niyo eh. Kapoy na kay ma'am, gayin na raw naglimpyo ani sa payag, ma'am. Nagpita-pita na sa payag, ma'am. Unsa man imong sapatos nimo? Ano imong sa pita na makayo na diya, ma'am. Mo na. Dito na, dito na siya kulamuton sa gawas, ma'am. Dili dili kayo purisyo ug apil. Apil ruwak sa pag paso. Wala gyud ko tamo nimo, Berto, gikasab-an ko ni boy bulkit! Wala mo kailan ako. Maningil og utang di mo madamay pang payag. Hawa di berto. Samo kay kay. Wala ko kailan niyo. Hawa dito, hawa dito. Damay pa hugaw ang payag, ha. Utang, utang lipay-lipay bayad. Sige likay-likay ayaw na daghag rason kay imo nang obligasyon mao nga bayad-bayad god, bayad-bayad god, bayad.